among giatubang, kayang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod, wala gisunod, sagadong saad, wala gitagad. Banay og nasod, maangin, bata og balaod, gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayo ng kaluwasan, ipadangat ang kinaatman. Liguna ang panikigugmaay sa mga managtiayon. Himuang ang ilang panaghiyos sa malipayon. Hulagway sa malungtarong kalipay, tali ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. O Jesus, Maria ug Jose, tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zeli Martin, iampo ninyo kami. Pagampo alang sa kanonisasyon ni Arsobispo Teofilo Camumo. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mo naghimo sa imong alagad, Teofilo Camumo. Sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa paghalagad kanimo, isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug maging hatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayon panigingnan ug makita sa simbahan nga ngay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog kining imong alagad, mapabsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nakas sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ang inaan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog manglingkod.
Magalirang kita og mag-amangan ta, atong daygon ang Ginoo. Himayaon tang iyang ngalan, pasalamatan ta siya. Magalirong kita og mag-ampo, atong daygon ang Ginoo. Himayaon tang iyang ngalan, pasalamatan ta siya. Daygon ikaw, O Diyos, himayaon ang imong ngalan. Salamat kanimo among Ginoo. Daygon ka, Diyos. Sa ngalan samahan sana kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanasag kanimo. Mga igsoon, maghinusog kita sa atong mga sala, aramadam kita lang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mainunsunon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa mahal aron pagpakamaalang kalamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylong sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, atong gisulog karon ang kapistahan ni Santa Cecilia, Birhen o Martir sa atong simbahan. Magampo kita, paminawa nga mapangurong Ginoo ang among mga hangyo. Ug tungod sa pagama ni Santa Cecilia, dungga nga maduluyon ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanim sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa Makabiyo. Samtang si Hari Antioco IV milabay sa Mesopotamia, nakadungog siya mahitungod sa usa ka syudad didto sa Persia nga gihinganlan og Ilimais nga gibantog sa iyang kadato sa plata og bulawan. Ang templo bahandianon kaayo. May mga taming nga bulawan, kutamaya, ug mga hinagiban nga gibilin didto ni Alejandro, anak sa hari nga si Felipe sa Macedonia, nga mao ang unang naghari sa Imperyong Grego. Miabot si Antioco ug misulay sa pag-ilog sa syudad ug pagpanakmit sa mga butang niini. Apan wala siya mulampos, tungod kay ang mga lungsuranon nasayod man sa iyang gilaraw nga buhaton, ug nagtigom sila sa ilang mga kasundaluhan aron pagsukol kaniya. Sa dako niyang kahiubos, misibog siya aron pagbalik ngadto sa Babylonia. Didto sa Persia, usa ka sinugo miabot kaniya nga nagdala sa balita nga ang mga kasundaluhan nga iyang gipadala ngadto sa Judea na parot. Si Lisias ug ang iyang kusganon nga kasundaluhan napugos pagsibog gikan sa mga Hudiyo ug gilig-on na karon sa dugang nga mga hinagiban, kahimanan ug mga sinakmit nga ilang nakuha gikan sa gibuntog nilang kasundaluhan. Giguba sa mga Hudiyo ang butang nga hinganlan nilag ang makalilisang nga talan-aw nga gitukod ni Antioco ibabaw sa altar sa Jerusalem. Gilibutan usab nila ang templo og tag-as nga mga paril ingon sa kaniadto
o gikuha nila ang gibutangag mga kuta, ang lungsod sa Bitzon. Usa sa mga lungsod nga kaugalingon sa hari. Sa pagkadungog sa hari nining maong taho, nakugang siya og wala makatingog, nga sa ingon mihigda siya nga gisapot pag-ayo tungod kay ang maong mga butang wala matuman sumala sa iyang gilaoman. Nagpabilin siya nga masakiton sa hataas nga panahon. Sa diha nga ang mga balaod sa kawalay paglaom, mibanlas kaniya, hangtod nga ang sa katapusang nakaamgo siya nga hapit na siya mamatay. Gitigom niya silang tanan, naghatagan niya sa titulo, mga higala sa hari. O giingnan niya sila, dili ako makatulog, ug naguol ako ug nabalaka. Sa sinugdan, nangutana ako sa akong kaugalingon. Ngano nga kining dagkong mga balod sa kagulanan, mibanlas man kanako. Nga unta, maluluyon man ako, ug higustuhan pag-ayo, sulod sa akong pagkahari. Apan unya, nahinumdum ako sa mga kasaypanan nga akong nahimo didto sa Jerusalem, diha sa akong pagkuha sa tanan nga mga butang nga plata ug bulawan gikan sa templo, ug misulay ako sa walay maayong katarungan sa paglaglag sa mga lumulupyo sa Judea. Nasayod ako nga mao kini ang katarungan, ngano nga kining tanan nga makalilisang nga mga butang nahitabo kanako, ug ako hapit na mamatay sa pagkawalay paglaom dinhi nining yuta nga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya ako sa imong kalawasan, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Ipadayag ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako ug magsadya diha kanin. Awitan kog pagday ang imong ngalan, o labing hataas. Magsadya ako sa imong kalawasan, O Ginoo. Kay ang akong mga kaaway napabalik, nangalimbuwat ug nalaglag sa imong atubangan. Gibadlong mga ang kanasuran o gilaglag mo ang mga daotan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kalawasan, O Ginoo. Sa litag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang tiil. Kaya ang hangol dili kanunay hikalimtan, ni ang kalauman sa naguol, mahanaw sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ang Santos nga Ebanghelyo sumalang ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduseyo kami tuol kang Jesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo
nagsulat si Moises nining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tao mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mag-asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan naminyo ug namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon nag-asawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae maoy namatay. Karon, sa adlaw nga panahon na ang mga patay, kinsa man siyang asawa, kasi silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babae niining panahuna nagminyoay. Apan ang mga lalaki o babae nga angay banhaon o magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyoay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanahaw man sila. Ug gidin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagtilaab. Naghiskot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatupag magtutudlo ug wala na sila magahas pagpangutana kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, hapit ng mahuman ang kalendaryo sa atong simbahan. Karon ang katapusang adlaw sa ordinaryong adlaw, ugma kay katapusang bahin sa kalendaryo sa atong simbahan. Atong sa ulugon ang gitawag natong Kristong Rey o Kristong Hari na kinina ang kinauyukan sa kalendaryo sa atong simbahan. Unya sa November 30, musud na ang gitawag natong bag-ong tuig sa kalendaryo sa atong simbahan. Kini ang gitawag nga Adbyento. Unya, kining mga pagbasa nato sa katapusang mga higayon, ang ginahisgutan mao ang kinabuhi human sa kamatayon. Sa theological language, ang gihisgutan ni kining katapusang panahon, eschatology, apokalipsis, katapusang panahon. Unsa man ang mga posibilidad na mahitabo kung mahuman na ang atong kinabuhi. Sa unang pagbasa mula sa basahon sa Makabeyo, si Haring Antioco nga ikaupat namalantong sa iyang kinabuhi. Nganong dili siya mahiluna? Nganong na ay mga butang mubalik sa iyang hunahuna? Ug dinhi napamalandongan niya ang iyang ipangbuhat sa higayon nga giwasak, giguba niya ang templo sa Jerusalem. Pagkaguba sa templo, gikawat ang tanang mga butang sa templo.
mga gold, silver, o unsa pa nga mga kalis o mga butang nga bililhon kaayo nga gabiton sa mga pari sa templo. Ug tungod niini nakita niya ang mga sayop nga iyang ipangbuhat. Wala gihiskot diri kung siya ba'y nagbasol sa iyang ipang buhat, pero gisulti nga sige balik-balik sa iyang huna-huna ang mga butang nga dili maayong binuhat dito sa templo sa Jerusalem. Sa atong ebanghelyo, gikan sa ebanghelyo ni Lucas, na ay usa ka pundok nga mituol kang Jesus. Kining pundok gitawag nga Saduceo. Kini sila dili mutuo nga na ay kinabuhi human sa kamatayon. Alang sa ila, kung mabuhi kita dinhi, mabuhi kita hangtod sa kamatayon, ilubong kita, tapos na ang kinabuhi. Motong mituon sila kang Jesus ug nangutana bahin sa usa ka theoretical nga pamutana sa istorya kini murag mental gymnastics. Maghiskot lamang kita usay posibilidad, usay mahitabo nga posible sa umabot nga panahon. Ang diskutan nila bahin sa balaod nga naibalaod sa mga Israelita nga gihimog na ni Moses nga kung ang usa ka laki nagminyo unya ang iyang asawa wala magkaanak, katong mga paryente o mga igsuon sa lalaki kinahanglan minyoan pod katong bay kay importante baya kanang legacy, kanang pagpadayon sa kinabuhi pagpadayon sa ilang apelyido mo nga kinahanglan minyoan katong byuda nga babae. Pangutana sa mga Saduceo, karon pito ka laki nagminyo sa usa ka babae, kaswerte sa babae no na nakaminyo siya pito ka higayon sa iyang mga brother-in-law na unya pangutana nila kang kinsang asawa kining babae sa umaabot nga panahon ug dinhi na ay tin-aw nga tubag si Jesus bahin sa kinabuhi human sa kamatayon. Ingon niya nga ang mga tao lamang dinhi sa kalibutan ag magminyoay. Kita nga mga buhi, kita lamang ang magminyoay. Pero kung kita namatay na o muadto sa laing kinabuhi, wala na'y kaminyoay. Sorry na lang sa mga magtiayon, ha? Di na kamo minyo kung mamatay. Magtagbo kamo sa kalangitan sa inyong bara o asawa sa inyong mga kapikas, dili na mo minyo. Nga naman, mga anghel na kita. Dili na kita makaminyo sa usag-usa. Naanay bag-unatong pagkatao nga gihatag sa atong Ginoo. Dili na mao kining atong lawas ang naa. Hatagang kitag lawas nga maanindot susama sa atong Ginoong Hesukristo. Mahimo na kitang mga anak sa Diyos. Gusto ba niyo ka na? No, baka hula-hula ba mo nga, mo ang gustong ipasabot ni Jesus.
na kitang tanan nga nagasunod o nagatuman sa iyang mga kautusan, mahimong mga anak sa Dios. Sama sa nindot nga mga lawas, nindot nga wala na'y mga sakit sa balatian sa atong lawas. Kanindot na ang tanan nga atong masinati. O giingon pa ni Jesus ang bahin sa kasinatian ni Moses sa nagdilaab na kahoy, nagpakita ang Ginoo kaniya. O giingon sa Ginoo kang Moses, siya ang Ginoo ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Ang gustong isulti nini na katong mga amahan sa mga Israelita nagtuo sa Diyos nga buhi, dili patay. O kining mga amahan nila si Abraham, si Isaac, o si Jacob, tua sa puy-anan sa atong Ginoo. Buhi, dili patay. Mga igsoon, nindot nga atong pamalandungan ang atong mga nakatunan bahin sa atong pagtuo. Ba mahitungod sa kinabuhi dinhi sa yuta o kinabuhi human sa atong kamatayon. Na ay kinabuhi nga atong pagaadtuan. Kinahanglan puy-an nato ang atong kinabuhi nga matarong. Karon panahon na atong ayuhon ang atong kinabuhi. Kung matarong atong kinabuhi dinhi sa yuta, hatagan kita og reward sa atong Ginoo, sa atong mga pamaagi nga gipangbuhat. Kung maayo, maanindot, kung kita makatabang sa atong mga kaigsuunan, kana ang gipangita sa atong Ginoo. Hatagan kita og hukom. Ang matag usa kanato, maayo o dautan, depende sa atong pagpuyo, sa atong kinabuhi dinhi, hatagan kita accountability. Na ay accountability, madako o magamay, babae o lalaki, na ay accountability na pangitaon sa atong Ginoo. Sa katapusan, nakakitay patron karon si Santa Cecilia, Birhen o Martir sa atong simbahan. Mubo lang itong akong nabasa kay medyo tagas-tagas itong iyang biography. Pero ingon nga sa mubo pa siya, sa batanon pa siya, iyang gihalad ang iyang kinabuhi sa atong Ginoo. Nga siya magpadayon sa kanunay nga usa ka birhen. Ang iyang kinabuhi gihalad niya alang sa atong Ginoo. Dili siya magminyo na panato. Mao ang iyang gipili nga kinabuhi. O gipakita niya kini sa mga panahon nga na ay nagkagusto sa iya, kay gwapa man si Santa Cecilia, iyang gitudloan og lain nga kinabuhi. Nga kini ang iyang gusto nga kinabuhi o kini ang iyang ipatuman. Unya nagtudlo siya og mga kanta, mga awit sa iyang panahon, sa iyang lugar, sa mga katawhan dito. O ingon nga usa siya sa mga singer sa atong simbahan. Naay duha ka singer nga giila sa atong simbahan. Si San Gregorio the Great nga naghimo og gitawag natong Gregorian chant, katong mga Latin na mga kanta nga gipangbuhat sa kaniadto, og si Santa Cecilia, mga
singer sa atong simbahan. Sa katapusan siyang kinabuhi, murag ipunggutan siya sa ulo kay dili sa makauyon nga magminyo siya ay sige mo siya ingnan nga pagminyo ayaw pagpadayon sa imong pagkabirhen hangtod sa gipakita niya asak kutob ang kanyang baruganan. Mga igsoon sa mga senior citizens, no? Ako senior citizen na ako. Dito nga mamalandong kita asa na karon ang atong kinabuhi. Karon nga naasa kita sa dapit hapon, hinay na, makurog na, hinay na makadungog, makakita. Pero kung sa pa'y bili sa atong kinabuhi, makapamalandong ba kita kung sa mga nahitabo sa atong kinabuhi? Makabasol ba kita? Makapangay ba tagpasaylo sa mga butang nga sayop nga atong nabuhat sa atong mga igsoon, sa atong mga paryente? Sa mga senior citizens, akong isulti, no? Let's enjoy life. What is here, what is in ourselves, karon, mag-enjoy na kita. Ayaw na ka ng pagkuhan sa mga problema. Kung na may mga problema, atubangon, sulbaron, kung kabahin kita sa problema, aron na ay kasulbad nga atong mabuhat, aron matabangan nato. Nga magmalipayon ta dinhi sa kinabuhi samtang napay kinabuhi nato. Mahimo kitang enjoy life sa mga butang nga usahay dili kita maka-enjoy. Ayaw na katong naay mga masungit sa Tagalog, masungit, no? Gamay nga bikil mo taas ang tingog murag way higala, makikigala kita aron makita nato nga naaanggugma ka nato nga gihatag ipakita sa atong Ginoo sa Kristo nga angayan natong mabuhat samtang buhi pa kita, samtang gihatagan pa kita o panahon. Makahatag kita o paglaom, pagkakanindot sa atong kaugalingon, sa atong pamilya o sa atong mga higala. Hinaot paunta. Palihog, manindog, magampo kita uban ang kasing-kasing nga gawas nun diha sa saad ni Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Hungon kita, Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, padayong magsangyaw sa maayong balita, sa kabanhawan, o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga dinhi sa atong pagkinabuhi matag adlaw, dadon nato ang kahayag sa paglaom, ngadto kanila nga nagpuyo diha sa kangitngit, ug nawad-an sa paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga kabus, ang mga walay kapuy-an, ug ang mga nanginahanglan, makasinati sa Ginoo sa kinabuhi, diha sa gugma, ug sa kamaging hatagon sa mga tao nga nagmanggiluyon kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos, makaamgo sa makaalim nga presensya ni Kristo, diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga imong tang isipon nga takos ang mapustlanon alang kanamo, nga lang Don Tifelo kamo. Joel Chevalier, pare, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makakaplag og kalipay, diha sa di kaduha-duhaan paglaom sa kabanhawan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Diyos sa mga buhi, kining Eukaristiya, magtanyag ka namo sa pagpagandoy, alang sa tunhayng bakete, ngayon mo nang giandam, alang ka namo, din makatagandam kami sa kalipay sa imong presensya sa kahangturan. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayo ngaway sukod unsaon ko karon pagbalus kanimo nining tanan giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayo ngaway sukod. Mga igsoon, pagampo ka mo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawatan ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa imong panalangin, kining hinadat nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa, maghaling unta ka namo sa siga sa imong gugma, nga ipadaog kang Santa Cecilia, batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaos sa ibayaw kanimo. niyo mga kasing-kasing. Amo ning ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Diyos. Angay ug matarong. Santos ka mahal, Diyos ka tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir si Santa Cecilia sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo, nihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa
uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang wayhulong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kay Ikaw o Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo ngalaw sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasangkit sa iyang kaugalingon, ikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa mga tinud-ad miingon, dawata kininyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas ni tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag ni ini ngadto sa mga tinud-ad miingon, dawata kini ug Panginoong ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaugilim nun, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahanap kami kanimo mahan, hiningpan sa kinabuhi o kanis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang o molagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug tugon ni Kristo, magkahimo sa diha sa Espiritu Santo. Hinabdimi kino ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo na among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinabdimi sa mga mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angyan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga uli sa Dios, uban ni San Jose ang kanyang kapikas, uban sa mga apostoles, ni Santa Cecilia, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuma sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kadila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagyan ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya,
Gihatagan ha kanimo magkagagahong amahang, diha sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Kitudloan kita ni Jesus na tawagon ang Diyos na atong amahan, busa sa katingog maygon kita. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdayo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dini sayo ta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matagad lang, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugya sa panulay. Hinunuan luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahiro sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malauon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gakumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong sa Kristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibibing ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manakan niyo. Manaos sa kinimo. Ipakita ta itong pag-igsunay, kalinaw kanyang tanan. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. The Father knows what we Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And cloud by him, if he takes the time to care for them, surely he'll care for you. The Father knows what we need. No need to worry or doubt, for all the things surely come by His hand. But far beyond what we need, He knows the things we desire, and as by faith we approach Him, we know He'll hear our prayer. Sa kanunay siya ang atong gisangpit, nga nagtultol ka nato kang Jesus. Sa pagsubay taning dalal nga pigot ug malisod, siyang ligon nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus o ginahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nagpaila, milagrusa nga berhen sa regla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa regla, sa pagtubo sa grasya, isipo sa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampuk pagkalagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o ginahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Diyos. Sa balaan nga imahen siya nagpaila, milagrusa nga berhen sa regla.
kauban ang Birhen sa regla, sa pagtubo sa grasya, isipo sa kalawas ni Kristo. Maghiyot sa kita, kauban ang Birhen Maria, sa pagampo, pagalagad sa atong Diyos. Puyan ug bansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma, palambuon ta. Maghiyos sa kita, kauban ang Birhen sa regla, sa pagtubo sa grasya, isipo sa kalawas ni Kristo. Maghiyos sa kita, kauban ang Birhen Maria, sa pagampo, pagalagad sa atong Diyos. Maghiyos sa kita. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining misteryong among gikalawat, paghatag unta kanamo nitong kaligon sa kalag, nga midasig kang Santa Cecilia, imong martir, sa pagpabilin nga matinud-anod nimong alagad, ug sa pagkamananaog diha sa kasakit, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausag ug kanimo. mandalain kaninyo makagagawin Diyos, ang Amahan, ang Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang banal na misa, dada ang kalinaw sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Mahal na Senyora, Birhen sa regla, Pamatia ang among pangamuyo karon, kay ikaw mao ang himaya, kay ikaw mao ang kalipay, kay ikaw ang kadungganan sa among lungsod sa upod. Lingia, O Maria, kaming nagasampit, nangamuyo kanimo sa grasya nga langit nun. Aron ang santos tinuhuan sa Diyos mong anak labing hingpit, sa lupon sa kadaghanan ning among lungsod sa